Hello guys, nag-general cleaning taon ko kay syempre kada December makauli ang mga bata tungod sa kami nga excited si mama nga manghipos-hipos ang kusina para ma-ready akong kusina. So nga nagadjud ng mama no. So kaning ako ang kusina guys, 1 year na pud gikan pagpintar. So manghilamos naman pud ko kaning ako ang floor mat ko paglagi pud matal. So ako nga lisdan. So para nga nagadjud ni guys ang inahan excited sa December. Tungod lagi kay ang mga bata isahay nagpanginabuhi, nakahuman naman po. So kiniging taong ginikanan maski usa kadagan sa anak 5 ka buok wa jud mo nabilin maski isa sa ginalaman kay saon man jud ngani man jud ning mga anak basta makahuman magdiskartes lang kinabuhi okay ra ko gibiyaan kay maski ang pamudyo gamay pero komportable nako kay gipahilo na ginis akong panganay kay akong panganay bayagid guys tugay namin yo kay nitabang naho before pa sa namin yo gitarong-tarong pud ang balay bahala gamay pero komportable pud mi nga gibiyaan mi munang excited gid ko guys no na cluster sa format kay happy na nako kay mo na ako ang diha ipamutang akong luwaganan nga di kuryente so at least guys nako na jud kaluwagan maski akong balay gamay so komportable na si mama salamat kaadto sa akong mga anak na mga buotan gibiyaan ko nila pero okay na kaayo gisuportahan ko pud ko nila maski ginagmay malibre-libre sa mga bills salamat kaadto ug salamat po sa Dios kay wa ko nila pasagdi salamat po sa akong mga anak nga mga buotan una nga way kabutangan sa ka-excited kay manguling akong mga bata ug makakita na po ko sa ako guys nga ikatulong nga si Bibi Teo excited na si mawala. Ako mga anak guys 5 ka buok pero wag na bilin maski isa kay bijaan nagtani basta managko na. Pero okay ra gid gyapon guys kay nangahuman man sila nang kamot discard na pud sila para mabuhi na pud ang kalibutana. Pero at least di na mga anak ko pamalit og bugas kay mabuhi naman sila makabarog naman sila. Mao na advantage guys kung ang mga bata magkuging eskwela kay ginikanan magkaedad dili na mahago nila dili na sila magsige pangayo sa ginikanan. Ang inahanan ng uragahan ug naikabuga mga anak mga tagpod daghan pud kaayo salamat kay maski gingani si mama napoy trabaho tagaan gyapon nila mabuhi gyapon mi komportable gyapon mi. So at least ang mga bata basta kugihan magkahuman gid no. So mao na wala gyud mabilin sa tong paniwalay. Inga na gid nang ginikanan guys. Kung ang mga anak magkugi ang mga bata mahuman, di ba?